Jeremias 13. Gisugo ako sa Ginoo sa pagpalit og karsonsilyo nga lino aron akong isulob apan dili kini ipahumod og tubig. Busa mipalit ako karsonsilyo o gisulob ko kini. Unya misulti kanako pag-usab ang Ginoo. Lakaw ngadto sa suba sa Euphrates ug hubua kanang karsonsilyo ug tagui didto sa lungag sa bato. Busa miadto ako sa suba sa Euphrates o gitaguan nako didto ang karsonsilyo sumala sa gisugo sa Ginoo kanako. Human sa daghang mga adlaw, gipabalik ako sa Ginoo sa suba sa Euphrates aron pagkuha sa karsonsilyo. Busa mibalik ako ug ako kining gikuha, apan nadunot na kini ug dili na magamit. Unya giingan na usab ako sa Ginoo. Ingnon ko niini paglaglag ang garbo sa Juda ug sa Jerusalem. Kining mga tawhana daotan ug nagdumili pagpatalinghog sa akong mga pulong. Mga gahi gayud silag ulo ug misamot ang ilang kadaotan. Nagsimba ug nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos. Busa may sama sila sa karsonsilyo nga nadunot ug dili na magpulos. Sama nga ang karsonsilyo mukupot sa hawak. Gihimo ko nga ang tanang katawhan sa Israel o sa Juda mukupot kanako pag-ayo. Ang tuyo ko mao nga sila mahimong akong katawhan ug magdayeg ug magpasidungog kanako apan nagdumili sila sa pagtuman sa akong mga sugo. Jeremias, sutihi ang katawhan sa Israel nga ako, ang Ginoo nga Dios, nag-ingon nga kinahanglang punon nila bino ang tanang tadyaw, apan motubag sila nga nasayod sila nga ang tanang tadyaw kinahanglang punon bino. Busa ingna sila nga ako ang Ginoo, nag-ingon nga hubgon ko sa bino ang tanang lumulupyo niining nasura, ang mga hari nga kaliwat ni David, ang mga pari, ang mga propeta lakip ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, unya sama sa mga tibod, pingkion ko sila, tigulang o batanon, pamatyon ko sila sa walay ko kaluoy. O katawhan sa Israel, nagsulti ang Ginoo, busa pagpaubos kamo o pamati kaniya. Pasidunggi ang Ginoo nga inyong Dios, sa dili pa niya ipadangat ang kangitngit, ug sa dili pa kamo mahisukamod sa kabukiran tungod sa hilabihang kangiog. Sa dili pa niya himuong kangitngit ang kahayag nga inyong gilauman. Kung dili kamo magpatalinghog sa tago, maghilak ako tungod sa inyong garbo. Mudangoy-ngoy o magpaagay ako sa luha. Tungod kay ang katawhan sa Ginoo, pamihagon man. Pakana uga ang hari ug ang iyang inahan gikan sa ilang mga trono, kay nahulog na gikan sa ilang ulo ang matahom nilang mga korona. Gilibutan na sa kaaway ang mga lungsod sa Negev, ug wala na'y makaadto kanila. Nabihag na ang tanang katawhan sa Juda, ug gidala ngadto sa layong nasod. Tan-awa o Jerusalem, nagpaingunangan ang mga kaaway gikan sa amihanan. Hain naman ang katawhan nga gipaatiman ko kanimo? Ang katawhan nga sama sa matahom nga panon sa kahayupan? Unsa man unyay ikaingon nimo kun ang katawhan nga giisip nimong mga higala maunay unyay nagmando kaninyo? Mubati gayud ikaw og kasakit sama sa babayeng nanganak.
Kung mangutana ka nganong nahitabo man kini, nganong nagisi ang inyong sapot, ug nganong gipanamastamasan ka man, kana tungod sa hilabihan nimong pagpakasala. Mausab ba sa Ethiopianhon ang kaitom sa iyang panit? O mahimo ba sa leopardo ang pagpala sa iyang mga kabang? Kung maunan kamong naanad sa pagbuhat og dautan, makabuhat usab og matarong. Pati bulaagon kamo sa Ginoo sama sa uhot nga gipahay sa hangin gikan sa deserto. Nag-ingon ang Ginoo nga mao kini ang inyong dangatan. Mao kini ang iyang silot kaninyo tungod sa inyong paghikalimot kaniya o sa inyong pagsalig sa mga mini nga Diyos. Ang Ginoo mismo mao'y muhukas sa inyong mga bisti aron maulawan kamo. Nakita sa Ginoo nga gibuhat ninyo ang mga butang nga dili niya gusto. Nangadto kamo sa kabungturan o kaumahan aron pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Sama kamo sa tawo nga labi hang kaibog sa asawa sa iyang isigkatawo ug sama sa laking kabayo nga naibog sa baying kabayo. Alaot kamo, katawhan sa Jerusalem, kanus paman kamo maghinlo sa inyong kaugalingon?